ba? Nagpulso ba? Buhay! Sige daw. Daw! Kaya na ito! Suko pa ang kuhan! Okay! Daw! Sige. Tamang ko. Laban daw! Laban daw! Sige! Laban daw! Laban! Laban! Kaya yan! Ay, wala yung ambulansya! Sige! Kaya! Supa ang baba, oy! Supa ba? Di, supa ba? Sige! Suko ba, Jay? Supa! Ayun, diyan. Andali lang. Ayaw. Makakibili sa bakit na bata. Oh. Sige! Sige. Pila pa ka buhok na pa isa? Tuluran ni sila ka po. Ang isa? Ang tuwa? Sige, ikot. Ay, sige. Wala, ko na. Ayaw, ikon. Ayaw, ikon. Sige, ikot. Sige. Anong nangaligo man nga? Ako talaga, tingala ko muna ng maligo sa dapit ng balot. Liwat mo! Sige. Tabang mo na. Luya, paging Ako na lang. naman lang. Ano ka namin? Oh, samle. Dog. Dong. Bunso ba? May bunso ba? Ate, may gauna dito. Kapanilan. Kamot, Dog. Kamot kami tabangan ka, Dog. Eh, wala yung nanawag ko, Juan. Wala yung nanawag. Eh, Ang ilong, bisita ko ka ng bulan. kaya yan, Dog. Tatak. Ay, nanawag. Nanay ko, ay. Paano dito? Patakilid daw yung kawad. Patakilid. Na. Dog. Pigol. Sige, Pigol. Pigol. Sulog dito? Dulo na sila kadagpo. Wala ko isa. Ang isa pa wala? Dulo na sila kadagpo. Duha na ako. Utanong na sa dulo sa kabuok. Dog. Sulog na. Sige. Kulangan lagi sa. Gadik ya, uy. Sa may kapuha ni una. Lagi siya to. Wala yung nanuan. Ito na nakuha, lubog na siya. Ito ko na. Lukon din eh. Yeah. Lukon pa na siya oh. Tagilid ang ulo ba? Palagi mo, kurang yung maluwas na rin. Sila kailan magkitagilid ang lawan. Pataki dito. Oy, sige, hindi ko na lawas ko. Lukon daw. Yeah, more nabaliktad siya. Magbubuhat sa ulo, hindi rin napit ang ulo. Huwag ang ulo, dili nakita ya. Okay, ikon mo yung mga mo, kuha mo siya. Oh, ikon mo. Sige. Oh, ikon mo. Sige. Loko sa kamot. Buhay ka. Sige. Buhay ka. Kamot ka daw. Sige na. Kamot ka. Iligtas ka daw. Sige na, dong. Pinsan mo ng bata, eh. Sige na, ito pa rin kamot, dong. Oh, sige.